Maayong adlaw sa inyong tanan. Paingon ko karon sa Palawan Pawn Shop kay akong kuhaon ang gipadala ni Mami Vic. Nya na anay tricycle. Kuya, sa kuan ko kuya. Felix Hardware. Sige. Pila pamasahe to? 20 ang pamasahe. Sige. Akong kuhaon karon ang gipadala ni Mami Vic. Pero adto sa ako sa hardware kay magdungan mi paniud to ni Alshil ug ni Cardo. Daghan kaayong salamat jud Mami Vic sa imong i-share nga blessing. Dayon naapod sad ko'y init dito sa Palawan karon around 1 PM. Supporter pud siya guys. Daghan kaayong salamat jud sa inyong tanan. Sa tanan-tanan taga diri, daghan kaayong salamat sa mga nagsuporta sa amua. Sa amua ang tanan daghan kaayong salamat. Muhapit na lang ko guys sa Palawan kay i-chat ako si Alshin. Wala pa siya nag-out. Timing po, pakuman kukuha niya sa Palawan. Diretso na dahil ko dito sa hardware. Kay ang Palawan na naman dani doon lang. Para unya, bumalik na lang sa dahil ko dani para makikmit sa katong supporter na ko. Dagat lang niya sa Palawan. Kay basin unya, maglinya na sa dayon. Salamat. 15 pesos rang pamasahe. Dani. Pero pag dito na maglahos, 20 pesos. Timing kay wala kaayong tao. International. Oh, kagahapon. Lagi, nag-close naman kagahapon. Diri ko kagahapon guys, pero close naman. Sir Elpinjo, window 3. Salamat. Here na Mami Vic, ako nang nakuha ang imuhang gipadala sa ako Daghan kayong salamat Mami Vic. Diara, ato na jud ning nakuha. Salamat so much sa blessing nga imuhang gi-share sa ako Karon mo lahos ko dito sa Felix Hardware. Basin karon ni out na siya, sudungan mi og paniud to karon adto. Thank you so much Mami Vic from Canada. Mag-atang ko sa tri-cab or tricycle by tawag diri sa ilaha. Paingon ta dito sa hardware. Pusbong poblasyon ni Dani guys. Tara o sa Ampangan. Pusbong poblasyon. Nga ang 7-Eleven tara dito na area sa may iskina. Bakery ani ko. Ay, sakay ko. Ato ko sa kuan, Felix Hardware. Felix? Oo. Okay ra? Kaysa kaya ha. Ikan kita dani. Okay. Oh, di ara. Nakasakay na ta. Ikan bayot. Diretso tayo guys. Diri sa ilang hardware. Maing udto madam, latay sa payaha basig mag dagan ni ganito. Chugdi la tong color. 15 ang pamasahe. 15. Salamat. Hi madam, maing udto. Okay ra si Alshil din. Oh, sige madam. Nana lagi ka, dito pa magkaganiha. Oh, nakawag mo Selfie lang ta, selfie. Abot yung mga lang kay dito kukuha mo ha. Ikaw manager ganda? Kauban na Alvin. Picture ni. Cartoon.
Malupit pa. Ba, sikat. Isa. Okay na? Nanyuto na mo, madam. Wala pa. Ay. Nagpaabot si Samson sa imo. Napaabot. Sige na lang. Kaya manyuto ta lang. Wala yung mong manghod, Cardo? Ulita, pagkadong. Ulita, alamat. Ha? Ulita ako, pabayana. Dalaga ra ba ko karon panahon na? Ayay ko no. Karon. Tali dong kay mag-count ta. Ara lang kay para magdungan tag kaon. Ug dili mo tukol sa joke-joke na ba? Uli na day ka? Ha, oo, uli na ko kay magkuan pag ko napakoy daghan una-una, daghan una-una. Layo ra kuan kadin kaya ani. Ikaw diay dam nagkaon na ka? Ay, mula na po sa balay. Balay. Akauban mo alsil diri. Okay ra pud siya diri. Kaya naman na siya. Dinagam siya na. Lagi magbinuutan jud lang kay para magdugay ta sa Butan magkainit. trabaho. Sige, at ko sa amin, kaon sa ni madam ha. Tara na lang. Kay manihod to sa amin. Diri ra day lang di ay. Felix Hardware. Diri sa kuan kanang San Remigio na ni Danino. Oh. San Remigio. Naay kuan igsuon ni Cardo dito man niya kaganihan sila sa balay ay kagahapon. Di ba ni adto man ni kagahapon aw katong pag-abot nako da. Dito ni sila. Kauban ra pod sad di sila diri sa hardware. Nya karon man niud to mi. Diri ra ka. Ay diri ka sa una nagtrabaho lang. Sa karinderya. Nagtrabaho si Alshil before dito sa hardware diri siya sa una sa karinderya. Hi madam, maniud to me. Magkalamit sa Alshil. Pagpili lang ma. Hi, pili lang. Nadaan Hi si guys. Diri si Alshil ni Asa, Ate. Mindanao? Shout out dyan sa Cycleline Cycling Team. Shout out daw guys ha. Tagaay mi ani dam sa kuan dam. Kani. Halang-halang. Halang-halang. Yes. Ari ni kaon madam. Okay, ako dito ang mga kaliwatan. Dayon. Isa pa man. Apili kay Lani dam. Okay. Shoutout lang na amin sa Lanis Eatery. Lanis itiri diri sa So, San visit lang, Remigio. visit lang mo diri Remigio. guys. San Remigio. San Remigio di ay San Remigio sige na ako. Dayon kani dayon madam. Okay. Bisita lang mo sa mong lamiang sudan. Yes. At bang rani sila sa kuan. Flying Bee. Flying Bee. Gasoline station. Dayon. Ito pala Kani ada. Pila na ka viewers diha? Una ami rice madam. Dagan tag viewers diha? Ha? Nanay dagang viewers. Kuha ni siya dam kanang video pa ni siya pero ako ni siya i-upload. So dili di ka na live. Dili kog live kay ngano. Hinay ang signal diri no. Ay, kusog ang signal diri. Ha? Kusog ka dito? Dito magud sa ilahan ni Juan Alchel, hinay kaayo. Diri siguro sa sentro kusog. Wala man ko nakakuan. Unsa ni siya? Apili ko sa talong. Insa pa? May lain. Isa pod ka talong. Daw kani apili po dani da. Okay. Unsay sabaw di ay? Wala libre sabaw. Free sabaw na, free sabaw. Libre sabaw kuno guys. Free sabaw. Andi sabaw ni dili kapita. Ano, rice ko no? Ani sabaw. Apili kog munggos, madam. Okay. Duhaan na lang day ka sir dana ha. Kaya halang-halang. Halang-halang. Wala man iudto tanin niyo guys. Paigo ba nato kanon? Ha? Paigo siguro dino. Ato ra duganan unya upuan na. Ang rice pila ka buo. Naapa man dam mo ingon ra mi dam ha kung kuan dam ha. Ang amo ang sulit kay royal. Walay litro. Oh, gusto niya lagi supply na apidan ko. Ang intro na mo kay royal pa. Loyal. Royal ang bugnaw. Akala na lang. Isa ka litro. Isa ka litro lang, madam. Wala magtunto ta guys na. Sorry.
Murag bugnaw diha lang da. Ha? Dani ta abay ta. Kira mag-abay ta? Muna mo nga mo, Biyo. Ha? Muna mo nga mo kanang bayo. Asa na? Ah, kana. Naka-brown? Muna mo nga mo. Ang balay. Kali yung balay. Ah. Dali kami. Di ba ni inyo nga pwede dancer? Ah. Ah, kani-kani. Dali kami. May dili lang ka pala pastor ka. Dala mo kay Dani ni abay ni duha. Ay, sure. Ha? Magkuha tag kuranan. Dani o kay plaster kay bugnaw man gud Dani. Ayaw dia init lagi kayo. Init kay ha. Dani magud guys kay naay kuan. Dili. Ada pet. Dili na tang. Dani na. Okay na dali. O Dani ra kay hangin-hangin man Dani. Taas ka nila namin. Ha? Kita. Taas man sila. Okay ra man. Oh, kaya ra. Masibog dito lang para plaster. So kani atong kan-o. Guys, bukaon ta ha kay lami atong sudan. Ang magbayad ani karon ikaw magbayad ha. Hindi siya boy. Yawan ka. Na kutsara ni. Ito na kutsara ko. Kada. Kana. Sos. Ano di ara? Ay, kutsara ito na dami. Kana. Tinidor. Mga una ta. Kay lami kay atong sudan guys, naay halang-halang, naay munggos, naay unsa naa, minudo. So ato sa niibutang ang akong kuan video. Mauwaw ang niyahang igsoon ni Cardo. Ayaw wow kay di ka ma-artista. Start ta kay basig makatikang-tang tadani guys. Okay ra ka? Kaog maayo kay bugat ra ba ang haloblak? Bugat ang haloblak? Siminto bugat po da. Alam mangaon guys. Kung manag-pray si Alshiel. May manok alang-alang. Ay, liog ba din siya, no? Dodo mo ni. Gana. Gana, ano? Sakto niya. Kaon mo maayo kay. Dangan ganong sudan. Kapot dani oh. Nakita na dito nila mami gusto ko nila makita. Gusto ko nila makita. Nakita na doon ka. Lagi. Ito nag-comment sa'yo mo, may nga kalapit yung sa niya yung nag-chat sa'yo mo. Wala ko kabantay kaya sigla lagi dito lagi. Ha? May uli pa ka dito, mag-ato na ta. O mga ni uli. Hadlok mga kasakua. Bunay time sa laag. Ako na yun. Lahat ko ito pagbaho. Ay mo sildo ang paingon. Buka. Ha? Dili mama. Dito sa mama. Ako. Kay mo ra dili na atin mama. Nagkataglandahay. Landahay rin po. Asa kang larga? Ngood. Na. Magkita gid ta dito. Di ba sa... Balinguan naman mo ah. Sa kauna pa ng balinguan eh. Una pa ng balinguan ay ha hinuog. Kasi kasi kaon dira. Ha? Sa kuwan ito na kalay. Sige na natulay. Ito ka na dito ya? Labariya man to. Labariya talaga. Sa kaon kaya?
Kato di ka Kalaberga. Kuya ko sa nag-tracking ko. Anong mo ito mga sahingukog naay mo kwan dito? Ganito lang, papa. May magtrabaho dito? Ito, papa. Dugangin na kanon lang. Napa. Ba't ka po? Marami, hindi na kong dagang taon. Hmm? Mayroon ng taon. Ha? Mayroon ka ng taon. Buto na to ni akin. Sayang. Kapay lang. Guys, nahuman na may og kaon. Ali dani, unsay pangalan mo? Roni. Runi, ali dani Runi. Madam, human na may og kaon. Okay, yan. Si Runi lang magbayad. Di ko mo dawat anang ulit. Di ka mo dawat si Runi. Bitaw pila tanan madam. Uy, nagdugang mi rice ha. Duha ka rice. 270. Pila tanan? 270. 270. Ato na dahin ko sa Palawan guys. Kaya basin to na akong ka. Dala to ka. Ang kuan. Sobrang nga. Kuan. Sudan. Malo pa na. Masudan unya. Lami ra ba na kay halang-halang. Kamira mo, Sudan. Hoy, ang plato na ako, ibalik. Ayaw pag-apitan brick house. Salamat. Salamat madam ha. Salamat sa kaayo. Oh, lang. Ato ra kulak sa kuan. Inyo ha, balay. Oh. Kunya na kularga pag pagkauli na mo. Oo. Ako na lang. Kaya? O sige, kay ato sa mi sa kuan, ato sa ko sa kuan ha, Palawan. Uy, madam, salamat. Salamat sa kaayo. Oh, salamat. Ari na ko lang. Dool ra bang Palawan dani? Oo, doon. Malakar man. Dool ra? Aka na sige, lakaw ra ko. Ari na ko. O diretso ta sa Palawan kay na ako'y imit dito nga mga supporter. Mga supporter nag-chat sa ako nga makikita siya niya karon atong atuon dito. Mami Vic, nakuha na nako ang imuhang share nga blessing. Daghan kayong salamat. Tapos ang katong 500 Mami Vic nga kuan gipahatag nimo sa Romboy. Ako nang nahatag dadtong ni Agi before ko nilakaw dito sa kuan TMS Lodge. Nya karon pa nako nakuha ang imong gipadala sa ako. Daghan kayong salamat jud Mami Vic sa tanan-tanan nimo mga blessing nga gi-share sa amo ang tanan. Daghan jud kaayong salamat. Lakaw na lang ta kay ngano duol ra man sad pud. Diyan ako diri sa Palawan, diri ra ko maghulat sa akong legit na supporter kay moari jud kuno siya karon diri. Thank you so much Sisi for your support sa akong vlog. Daghan kay salamat. Nya ang kana akong pakikitaan karon kay ang apelyido niya Sabiron. Ako na siyang pangutanon karon kung igunsa sila ni Madam Agnesia. Kay na-mention niya kaganiha ang iyang apelyido Sabiron. Hala, excited ko. Thank you so much, Ma'am Shi, sa imong suporta sa ako kay since 2023 pa daw siya nagsubaybay sa ako ang vlog. Nag-chat po siya nga paingon na siya diri atong abangan para makita po sa ninyo guys ang legit po nga supporter nga diri sa kuan ay sa Bugo di ay siya nagpuyo unya muari siya diri sa San Remigio. So makita ninyo siya karon guys. Diri ra ta makulat-kulat kay atong abangan ang pag-abot ni Ma'am Shi
sa biro ng iyahang apelyido ha, ato siyang pangutan-on karon og asa gikan na ang ilahang apelyido kay ang ilahan ni Madam Agnes siyang apelyido nagikan siya sa Carmen sa Cagayan de Oro. Mangutana sadta sa iya kung asa gyud nagikan ang ilahang apelyido karon mangutana ta. La, excited ko. Thank you so much Ma'am Shi sa support sa inyong tanan guys. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan, ilabi na sa mga nag-share sa blessing, tanan-tanan, daghan kayong salamat. Especially Mami Vic, thank you so much sa inyong tanan. Di ata diri sa Palawan, pawn shop, diri ra ta maghulat. Hello! Thank you so much! Hello, naabot di ko sa inyong dako. Lagi, oy. Katabaingan mo matungkol sinulo ko. Wala na nasa susig ko. Dawang ko lang to. Dawang ko lang to. Kaya ka Ala, na. salamat kaayo ha. Kay, Gamay ko. di gamay ko. Hindi, asan gamay ka sa personal? Mo ba? Oo. Dito, wala nakita na dyan ta. Ala, salamat kaayo. Nakita na dyan mi guys. Ano ka sa kuan? Ala. Manakakuha. Ganina ra ka sa Oo. Palawan. May ganyan. Ingon ko ba? Hindi makadalman tayo pero sa balik ko. Wala siya sa dalman tayo. Doy, tulo. Dahil pag kita na ko sa mga site, kaya baka mag-uusal ako pagkaibaw nga sa dalman ka. Pero video ni mo, kaya ako i-zoom ang mga signage. Kung ako na nabira, i-search ako na. Sandra, mag-yun ni. Sana rin, ano. Ala no, huwag ko magdaham nga taga diri. Sa biro ni mong apelido. As in. Pero rin, katong time mga 2020 ba sa iyo? Basta naihibabay, nga mo i-mention na sabi ko. Oh, sa biro. Ano, kabantay ka? Tig-agaw na ko. Ang igsoon sa kumama, apelido sa iyang banda sa Biron. Sa Cagayan sila nga nagikan. Ah, okay. O, di ko, dito ko sa TikTok at napako-pako ko mo. Oh. Dito man siya ko nakakuan. Dito ka una, naka-discover sa ako. Dahil pagka 2023, ako tawa tong dito na siya ko nakuan pagbuwag ko kasi. Dito na siya ko kasi tanang video ni na mga dugay na ako kitang marathon. Tanaw ni mo. Asa akong anak. Kada kami ko bi, pag TV Miami, automatic na. Ala no, salamat guys. Dugay na ni siya nagsubaybay guys. So dugay na siya pistan na kasi ito pang pandemic. Pandemic. Katong sa TikTok, wala katong sa Paco. Sa Paco, katong pag-start ako sa Paco. Dili mo to. Ay, dili ko na ko. Dili, as in ko na naman sa ko. Ala no. Hindi sila kayo nagtambo kuno ko. Doon na. Oo, ang kamera manggod. Ang kamera kay Ana Raman. Wa man ko'y ingon katong stick bitaw nga yana jud. Grabe mo followers no. Oo. Yung mga dahil may income sa. Ha? Dahil may income. Mm. Makarelate kong marikintay. Yan na masabot ang account ng video ko. Hindi, ako lang i-activate ang akong Facebook. Karoon rin yung adlaw tungkol para maka-message ka mo. Oo. Di ba ako man nag-deactivate last year. Oo. Ngayon, ako na-activate. Kasi hindi mo makita tungkol ako i-activate ba? Oo. Kung ako na-activate. Karoon yung adlaw para lang Maka-message ka. Wala no. Ano ka sa unahan da? Sa dami. Dito? Okay ra ka? Oo, okay ra kay. Oo, okay ra kaayo. Lagi ni. Oh, dagan. Uy, kaya salamat ha. Salamat. So, hala, aring ni guys. Oh, hi guys. Gakuan po sa deka ni Maring Inday. Panako, nakasearch ko siya kagin. Ah. Kay kanang kuan man kanang. Kay bawo ko siya kakabili. Mag-unboxing mi ka. On the spot. On the spot ha. Di ami karon sa 7-Eleven. Hala, daghan kay salamat sis. Ma'am Shi, thank you so much ha. Akong name kay Bona May. Bona. May. Hala. Si, naman kay. Hala na magpa-picture guys. Thank you. Uy, may kay nakasapon ka Dani. Hindi, nakakita ko yung vlog sa gabi. Isip ko ang auto. Kitag pumasa. Hindi na ito pag... Oh, mo sa Oh. Hindi nang pagubang kong si Alshil. Alchills. Oh. Hindi, wala una. Agad siya sa... Lagi na siya sa Pandemilyo ko. San Emilio po. Ang kumera, kita din mo kay followers ko yan sa YouTube. Ako rin ko siya. At asa karon siya, wala siya kibawag na. Huwag siya kay bahog na ako Dani. Abay kung nauli na ka. Wala pa. Unyang hapon. Kaya hapon. Oh, followers po na ako ni. Nakita mi Dani. Pugo, nakita ko na ba siya tumasa. Ah. Hindi ko
tayo siya sa trip. Sige, thank you. Ala no, salamat ang Ingat. Ala, nakakuan guys. Nakailagid sila, makailagid sila Lagi, gyud pag lagi, lagi, supporter. Oh. Lagi ko igagaw nga, naging na mo nga, ako mga to, pero sa trip. Siya lang, oy, kami ko, busy ba ko? Ala no, ato i-unbox guys kay na-share kuan blessing nga gi-share sa ako So diri ra namo aplihan kay para hala. Yung walang kain na ako naman. Ala oy, Ako na thank order you sa so online natin tayo pa din, hindi mo punahan. Gani. Thank you. Thank you so much. Nya napay kuan kani siya. Sama ni siya. Yan na siya. Hello oy. Hala guys. Nag-unboxing. Oh, di ba? Lo sosyalan Nakaigor kaayo. na, imo guys. Searchable man na siya kanina. Sensible. Unsa man ni siya? Scarf ra na siya. Scarf. Yeah. Ala. Di ba guys? O di ba? Di pang sosyalan man ni si ay ma'am siya. Kani kayo, mga gagmay man na. Para na, tanda ko nga sa inyo. Oh, ala, di apa. Kani ang kay kani oy. Kausar po na ko na sa pagkato ko Stambuli sa laplak maganis ako. Baji kay kudani ba? Oo. Oh, Nananay ko. tanawa. Eh, ikaw naman sa Diba? Chibol man na. Nindot mo kag lawas oh, tanawa, no? Sa butaw. Teka na po siya, dako po na siya. So, kayo. Kani dako po. Wala na ko nila sa... No-order na ko na din. Dako ang kayo. Oh, Ako na lang gidamo. Dito, ako din ka na kuhan. ala oy. Oh. Da perfect ayo guys. Ato ko yung Grabe. video ato ko sa bukid, no? Gani. Ala salamat kaayo Ay, ma'am hatag na shi. sa... Inday ko kayo. Mm. Teka na ako. Kaya ko ko lang. Di apa oh. Ya di apa blazer. Namo kay gisolo, di ba? Oh. Pagkuhain ka nga imong nakabili rin ko sa inyo, ha? Oh, ala igo ni siya nako. Ato ko lang isukod. Isukod. Ato isukod guys. Grabe ng storage yung cellphone, no? Kaya dahil ka Ha? video, no? Oh, say lagi nga nang kana may madilit bitaw. Oo. Kailan ko lagi ko. Ato sa store. Ha? Ay, Ay murag gamay siya. Sayang. Kang maring inday jud ni ao. Kang Chinese. sige, sige, okay. Di ba office man na siya, di ba? Oo, office. No, no? Oh, uy, salamat kayo Dani Jude. Thank you kayo guys. Kay nga no na ako mga blessing. Tayo na. La, with pakapin pa Jude luggage. Wala, gage. Siyempre. Ikaw na rin, ate manan to, ha? Oh, sige. La, salamat kayo ha. Yes. Ikaw, lipay kita mo anak ko. May Gani. nakita ming mayami-yami. Ito mo siya skillahan. Yan napadyoy kuan guys. O kani siya o pang sosyalan makay makay. Naman na siya partner tayo. Kamay may kukay man na. Lucky. Lano. Pero kani kayo gulili mo. Thank you so much. Kaya na. Ay, grabe. Yana ramin siya, no? Ano, no? Ika, basta dahil na siya masod. Huwag mo lang tarangon pag ano. Pag Oh, post, pag, no? oh, pag full. Plus, salamat kaayo ha. Ay, isa man ni. Atong i-open, guys. Ala, uy. Ay, napadali coiler. Di, bilang nga yung La, coiler. unsa man ni siya? Coiler. Para buhok? Kulot ba, oh. Ah, Tayo gagmayng strand ay mo. Toy, maray na imong buhok mo ikuan mo kulot na. niya unsao man ni pagbutang sa buhok. Di mo ra na. Butaw lang yung buhok ilan. Ah, dayon aya dayon ion dani. Pwede ra iondaan para mainit. Ah, mo ba? Ala no. Hilig man chukal di ba nani? Ala gra. Ala, thank you so much ha, Ma'am Shi. Hilig ko sa tuko ano may daghan kiko. Kani gatag sa akong sa New York. Oh. Ako rin gatag di mo siya bagay sa kunaw. Ah, Hindi mo siya ba? bagay sa kunaw. Ako bagay sa kunaw kanang gagmay. Magagmay. Oh. Ala, uy, thank you. Kuan na siya. Ala, di apa jud. Sa tamna. Anti-rad? Antarad na siya. Ala, Hilig anti-rad man pa ka? jud. Oo. Ala, thank you so much ni kaayo. Please, Ma'am Shi, thank you kaayo Dala ha. mo gagapin na mga ayos sa reuse. Mm. Ikaw di ka maniinday lang. Kang Marinday ni. Ala, oy. Thank you. Ala, na pa yung mga kuan jewelry. Ano mag-vlog ka ba? Oh, di ba? Ala, dahil kay salamat. Paigo ni sa akong kuan dalunggan. Oo. Dahil kani kay basta nice din siya. Hindi medyo bagay sa kunaw. Ah, kani siya. Pero serum sa now. Ah, Sarah sa now.
Ala, salamat Sa kaayo. Japan. Salamat kaayo. Ang iyang daddy, taga USA. Oo, New Uy, may, York. layo na sila natutunog. Layo, California ba to? California Oo, to. na, East Coast man ako, layo na kayo. Lagi kay. Lagi. Dakong balita, biya to kayang sunog. Taga dito sa Cindy. Si Cindy, pero wala sila na Wala. no? Dakan awan, biya po ko na ng Cindy, uy. Lagi. Mayon niya. Kami friend niya sa Instagram. Oo. Mayon. Porto di video day. Grabe, nang hapdos na jud akong silalat. Bitaw no. Ala, salamat kay ha, Ma'am Shi ha. Sus, Kani kal- siya, iana rin siya sa buhok. Oh, bali imong kuan ka gamay strand ay may usod. Isod. Then imo ikuan mo pin muna. Ay pinakalas na strand imo ikuan ha. Oo. Di pa initon ka diyo sa tulog. Okay. Ala, thank you so much. Thank you pa. Kuan siya dali ra mo mula dahan to ta kay kung makuan man ay murag ang makiki kay pa gani mo nga mulay ka na ka. Ay. Oh. Sa oras ha. Karo ay hulaton sa siguro nako sila ni Alciel magkuan out. Okay, para magkabanding pa sa dini. Asa man ka sa Nigeria? O Dani ra Para may tricycle ra pa imo sa ilaha. dili agan pa ka sa kuan siya dai. Dani ra gapon. Ay bang bus dili ka na may card. Oh, daghan. Alam no. Uy, ma'am, salamat ha. Salamat sa kuan, sa regalo, sa gift. Then, Dili pagkakataon na jud yung ano ka pa. Kalayo sa mga kalayo sa mga nagtuo jud ko pag-asa makita ako dito. Wala ko ganahan ko nimo kay dili jud ka puro. ha? Dahan ka kiring, dahan ka kiro. Oo, nakuhiling na ako kay Hiro. Muna. Wala na putol. La, salamat kaayo. Para dili ka hasol mo right agad. Kung pa pwede naman mo isabit diha ka na. Oh. Wala man gud ko'y plano nga kuan, moari diri. Oo. Yan, nadara ko sa ingon ba nga, ato ta dito kay mag-relax ka, mag-stress free Kaya ka. gano'n ni ka diri sa friend silahan ni Alger. Di, pag abot na ko og Cebu, nakaplano din ko nga moari ko diri kay mitras naa na ko diri, ako maanaan siya. Na-disclose siya business to niya? O, na-disgrasya. Gani. Pero murag okay naman. Oo, parang ilan may transfer na. O, Transfer na hospital. Cagayan, o, sa Cagayan. Kusog ito? Kusog? Wala ko kakuan, wala kay ko kakuan kung kusog batuak. Dagan na ita mo, wala ka dito, no? Dagan na. Oo. Dagan na ita mo, no? Nanganak si Saysay. Dagan na ita mo, mama. Ya, nag-vlog na po si Iba o si lang. Grabe ka na ako. Ina ko na si Iba nga patrapuhan niyang cellphone. Oh, Lord, hindi ko gapuhan ni trapo. Trapo, oo. Oo, trapo. Wala pa tayo kahibaw, no? Wala pa tayo ngayon nakanan. ako pa na sila kuanan. Po, pagwatuloy Nalagi? ko. Kaya ilang viewers, dili pa man kayo kuan. Nag-adjust sa pa. Oh, mula Pero alegre mo kung magpuyo bitaw ko. Oh. Pero tayo bandagan kag gusto ko. Bitaw Sila ganahan nga mag-uban mi. mo lagi. Kay saba ko nung kaayo ang vlog. Wala nakasabot sa vlog, kay saba na ko Oh, kaayo. ako introvert ng mga tao inana pero kanang ganahan ang ilang gusto ka na nakakasukit, Oh. no? Nakakasayuhan, nakuan man kasi mo. Na kay ang uban sa baya kay pulan sa baya nga tuwa sa bukid kanunay, di ba? By the way, di ba juga 41? Ha? 41 ka? Mag 43 ko. Hindi juga lang tabor na plus 30 plus. 30 plus? Oo. Mag 43 ko karon kuan August. Kaya nakatanaw ko sa video ka pag itong celebrate his birthday, 41 magrupo. Oh. 42. Oh. Basta ka itong nagluto mo. Nagluto mo pansit, di ka tayo baho, no? Pansit. Oo, kasi to, oo. Ano sa kansa? Basta ka itong nagluto mo pansit, parang last year, pang siguro to, nagluto mo pansit eh. Sinister ka mo tulo, dahil tayo baho, nagluto kayo Ay, pa, oo. Balik-balik ko naman ako na ako, ang video ba kayo? Wala Oo. ko tayo sa tagsara ka mag-upload. So, once a day lang. Oo. Balik ko na ako. Tagdaan ako ng TV nga Ako to mga previous na ako Oo, ibang tanaw. balik-balik na po na ako pa. Kita na siya ko, pero ako nag-balik. Kaya ako naman siya kung nagdaan ka mo, ato siya sa akin pinaka-art. Oh, alam mo. Ikaw ha, salamat kay kay. Oo, jud ka, yari ka dili wala kay trabaho. Wala na doon. Lagi ko matapos. Dili ko Wala no. A few moments later. Dera oh.
salamat. Diyan na ta guys, nakaabot ra jud ta diri. Thank you so much sis Bona sa imong gihatag nga luggage, tapos naa pa joy pakapin. Daghan kaayong salamat jud sa blessing. Thank you so much. Kulato na to sila ni Alshil og ni Kuan Cardo. Ay ako mo larga. Ako mga sanina say naunsa naman ni agoy nahulog mga bayot. Noon uga na noon siya. Hala. Hoy! Nga naman. Agoy. Guys, naana sila diri ni Alshel, nakauli na. Unya ang akong gamit, ako nang giridi-ridi kay para wala sa time malimtan, akong gipang double check. Nya karon mo lakaw-lakaw sa asa mi paingon. Kung asa mi makapaingon karon kay agsuroy-suroy sa ekonomi. Karon man ta kumulakaw pero alanganin man kay moabot ko dito gabi so ugma na lang siguro ko sa buntag mag uli. Nya kani ako mga gamit ako nang gipampilo kay para hapsay ang atong dala. Nya napamansad ko yung mga gamit dani uban. Ang katong uban akong ibutang dito siguro sa katong luggage nga gihatag sa ako. Daghan kay salamat. Sis Bona, thank you so much sa imong luggage nga gihatag sa ako. So ang uban dani ra nato ibutang. Salamat jud ha sa tanan-tanan. O diri ra siguro ko taman. I love you so much guys. Bye.